about today about doctrine. Now, what is doctrine? Sa inyong unang-una, unsa man ang doctrine? Sa inyong unang-una, unsa ang doctrine? Open your Bible in Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4, verse 2. For I give you good doctrine, forsake ye not my law. Sa Bisaya pa. Sa bersikulo 2, kay ako naghatag kaninyo og maayong pagtulunan, ayaw ninyo isalikway ang akong balaod. Now mag-isgot ta may tungod sa doktrina. What is the word doctrine in your mind? In your thought? What is the word doctrine or doktrina? Wala. Pagtulunan, doktrina or pagtulunan, unsa man siya? I researched the Noah's Webster in 1828. The Webster said, in general sense, whatever is taught, kung unsa man ang gitudlo, whatever is taught, unsa man ang gitudlo sa usa ka butang, mo na siya ang doktrina. The doctrine of the gospel, truth taught by Christ and also the apostles. Maghisgot ng doktrina sa kaluwasan, maghisgot na may tungod sa doktrina, diri sa Biblia, may tungod kang Ginoong Hesukristo kinsa nagtudlo ana. Si Ginoong Hesukristo gilabi na yang mga apostles. Maghisgot ta mahitungod sa usa ka tawo. Ayaw niya. Wala. Okay? Maghisgot ta may tungod sa doktrina sa kaluwasan or doktrina sa salvation. Kinsa man ang naghatag niya nga pagtudlo. Si Ginoong Hesukristo ilabi na yang mga apostles. Isa nakadungog diri og usa ka tawo, usa ka reliyon nga Islam. Isa nakadungog diri Islam nga pulong. Kinsa man ang nagtudlo niya na? Kinsa nagtudlo sa Islam? Si Muhammad. So kinsa ang nagbuhat og doktrina sa Islam? Si Muhammad. Okay, ang doktrina, bisan pa nga masayop na siya or bisan pa nga matinuod na siya, mahimo na siyang doktrina sa tao kung unsa ang imuhang gitudlo. Na ang doktrina usa ka pagtulunan, usa ka pagtudlo. Maghisgot taon sa doktrina kinsa nagbuhat sa doktrina sa Islam, ato ang gihisgutan si Muhammad. Sunod, maghisgot ta og doktrina sa Buddhist or sa Buddha, kinsa man nagtudlo niya na? Si Buddha. Unsa yang gitudlo? Mahitungod kana silahang reliyon usab. Maghisgot ta mahitungod sa kini nga tawo. Kinsa may nagbuhat silang doktrina? Ang ilahang pope, ang ilahang kaugalingon nga mga leader. Now maghisgot ta og doktrina. Ang doktrina usa ka pulong nga pagtulunan. Usa ka pulong nga kinahanglan nimo mahibaluan. Okay? Maghisgot ta paunsa man ka mahimong usa ka Muslim. Mahimo ba ka Muslim tungod kay gipanganak ka nga Muslim? Or tungod kay nakahibalo ka unsa ang mga butang or unsa ang mga pagtulunan sa usa ka butang sa usa ka Muslim? Paunsa man ka mahimong Kristohanon? Gidawat si Kristo nga manluluwas. Nahimo ba kang Kristohanon tungod kay misimba lang ka? O yun ko nga, ay misimba ka sa usa ka simbahan nga gitawag og blank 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 Christian. Tungod kay misimba ka sa usa ka simbahan nga gitawag Christian, nahimo ba kang Christian? Dili. Ang tinuod nga tao nga nakahibalo sa Christianity katong mga tao kung unsa ang nakabalo sila kung unsa ang doktrina sa Christianity. Unsa ang doktrina? Pagtulunan. Dili ka pwede mahimong usa ka Buddhist kung wala ka balo kung unsa ang doktrina sa Buddhist. Okay? So unsa ang doktrina sa Buddhist? Ilaha to siya. Unsa man ang doktrina sa Muslim? Ilaha na to siya. Okay? Dili ka mabilong sa ilahang grupo, dili ka mabilong sa usa ka butang kung wala ka kabalo unsa ang ilahang pagtulunan.
Okay? Napakoy one time there's we gave tracts. Paghatag ng mong tracts, na usa ka tao na diri ang this man knows what is Christianity and this one is not. And we gave tracts to that one man who knows the Christianity and he said, "What is this?" And he said, "It's for a Christian." And the one man said, "I thought we are all Christian." The one know, ang isa ka tao, kabalo siya unsa ang essence of Christianity. Katong usa ka tao, kabalo siya unsa ang Christianity. Pero katong isa ka bugtaw, mingon siya nga ha, para sa Kristohanon, abi kog tanan ta Kristohanon. Kinsa ang wala kahibalo? Abi atong isa nga nakasimba lang sa usa ka simbahan nga Christian, abi niya Kristohanon pud siya. Na kung ikaw pangutanon, paunsa man ka nahimo Christian? Kung ikaw pangutanon, paunsa man ka nahimong usa ka tao na nahimong gitawag nga Kristohanon. Ang Kristohanon usa ka gamay nga Kristo. Nanguban sa tuwa, wala ta kabalo. Nganuman kay wala ta kabalo unsay doktrina sa Christian. Okay? So maghisgot ta mahitungod sa doktrina. Si Muhammad siyang nagbuhat sa doktrina sa Islam. Si Buddha siya usab nagbuhat sa doktrina sa Buddhist. Ang mga Santo Papa o gubalabi na mga leader nila, mao po na nagbuhat sa ilahang gitawag nga doktrina silang simbahan nga Katoliko. Doktrina usab sa komunista, and also pray for our dearly beloved nga mga Filipino. Right now, they are fighting each other from the bad side or the other side. But same, they are all Filipino. Please pray for them. I hope that when they die, they already knew the gospel. Amen? So please pray for them. Now, the doctrine of communism, naapoy nagbuhat niya ng doktrina, si Karl Marx. Okay? So every group in this world, every religion in this world, natin gitawag nga doctrine. So nang doctrine, doktrina or pagtulunan. Dili ka mahimong komunista kung wala ka gitudluan. Dili ka pwede mahimong usa ka Katoliko kung wala ka gitudluan paun sa mahimong Katoliko. Dili ka matudluan kung unsa ang Buddhist kung wala ka gitudluan. Okay? So maghisgot na may sa doktrina. Doctrine may be true or false or it may be an opinion. Natay answered prayer, Cecil is here, and safety, safe and sound. Okay? So, doctrine may be true or false. Ang doktrina, pwede siya mahimong dili tinuod o pwede po siya mahimong tinuod. Ang doktrina, kung unsa ang gitudlo. Okay? Kung unsa man ang pagtulunan. Kung unsa ang gitudlo. In the Bible, we have 55 or 56 times in the Bible the word doctrine. 6 times in Old Testament and 50 times in the New Testament. Now, why should we study the doctrine in the Bible? Nganong tun-an man nato ang doktrina sa Biblia? To able to get saved, you must know the doctrine of teaching of salvation. Okay? Para ikaw maluwas, kabalo kadaan unsa man ang doktrina paunsa ang kaluwasan. Okay? Dili ka maluwas kung wala ka gitudluan kung unsa ang doktrina sa kaluwasan. Ingana ka importante ang pagtulunan. Ingana ka importante ang kaluwasan. It is very important to know the doctrine in the Bible because it tells where you are in your knowledge or kahibalo or what you stand for. You cannot be a Christian if you cannot know how to be a Christian. Kinahanglan nga magtuon ta mahitungod sa doktrina di sa Biblia kay lisod kaayo nga pangutan-on ka unsa man ang mga essence sa Christianity, pangutan-on ka paunsa man kanahimong Kristohanon unya wa ka kabalo nganong nahimo ka Kristohanon. Pangutan-on ka, brad, Kristohanon ka, moingon ka nga Kristohanon ko. Pangutan-on ka nganong nahimo ka Kristohanon? Ang uban sa tuwa, nagsimba ko sa Baptist. Uban sa to pangutan-on, nagsimba ko sa born again. Ang uban sa tuwa, pangutan-on, nagsimba ko og Adventist, nagsimba ko Katoliko. Duha ka bug simbahan akong gisimbahan. Tulo kasi kasimbahan akong simbahan. So sa ato pa Kristohanon ko kay nganuman nagsimba kog daghan kay simbahan. Mao ba ng Christianity? Dili. Ang Christianity kabalo ka unsa pagtulunan sa pangkristohanon. Kisa nagtudlo sa Christianity, unang-una si Kristo ug ilabi na iyang mga apostoles. So importante gayo ang pagtuon sa doctrine mahitungod sa Christianity.
Some people said to become a Christian, you need to join in their religion. It may be sound good, but the doctrine is not in the Bible. But the doctrine in the Bible, it's not about religion. Some others said, to get saved, you need to be part of the body of Christ. Mingon sila, to get saved, you need to be a part of the body of Christ. Mahimo daw kang parte sa lawas ni Kristo. Sa inyong unahuna, tinod na dili. Amen? But don't be confused. They said, you need to be part of the body of Christ. And they said, that body is their church. I researched one religion here in the Philippines. I will not tell what is that name, but research for it. They said to be saved, you need to be part of the body of Christ. And they said that body of Christ is their church. Now, if you cannot be part of this of their church, then you can't be saved. And you search for other church, they said other church is not saved. The one church who gets saved is the one who go in our religion, who go in our church. Now, don't be confused. Their teaching might be sound good, might be a little good, but remember, that doctrine is not from the Bible. The Bible says, search the scripture that you may know. Naiuban simbahan, mingon sila nga, para ikaw maluwas, kinahanglan mahimo kang parte sa lawas ni Kristo. Okay? Nindot ka na, parte ka sa lawas ni Kristo, pero mingon sila, para mahimo kang parte sa lawas ni Kristo, kinahanglan mahimo kang parte sa among simbahan. Kung dili ka mahimong parte sa among simbahan, so dili ka maluwas. And other doctrine also, some other doctrine says that if you are part in one church and you marry to another church, if you marry a woman or a man that it's not part of your church, then your salvation is gone. Same in the other church. They said, yes, you are this religion, but if you marry to another religion, then your salvation is gone. You're not saved anymore unless you get right and go to our church again. Mao ba nang tinod nga doktrina? Mingon sila, nasulod ka nini nga simbahan. Pero kung maminyo gani ka sa laing babae o lalaki nga nasa pikas nga laing simbahan, pikas na laing nga reliyon, dili ka luwas. Kaya tinod nga luwas diri sa atuang simbahan. Tinod ba nang religion? Is that a true religion? Is that a sound religion? Mao ba na ang giingon sa Biblia nga pagtulunan nga kung maminyo ka sa lain nga simbahan, dili nakaparte sa lawas ni Kristo? Maminyo ka sa lain nga tao sa lain nga simbahan, dili nakaluwas? Dili. So kinahanglan nga we need to search the scripture. Some church may quote a Bible verse about the personal doctrine, about their personal doctrine. You need to search the scripture or know first before you believe. Now, every church here in the Philippines, if they say to their doctrine, they will quote some verses in the Bible. The other church said that you need to practice Sabbath. And then they will use the verses about Sabbath. Sa laing simbahan, moingon sila, kinahanglan mo simba ka og Sabado, kinahanglan mo simba ka og Sabbath. Unya mo quote din sila og pang Sabbath day. Nang pangutana karon, doctrine ba na sa Christianity? Doctrine ba na nga nasa Biblia? So you need to search the scripture. John 5:39. Open your Bible in John 5:39. Are you there? John 5:39, the Bible says, search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify
of me. The Bible says, search the scripture. Why we need to search the scripture? So that you may know. For in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. How you know that you have eternal life? Because Pastor Alvin said so? Because Pastor Sotek said so that you have eternal life? No. Paunsa man ka makaangkon og kinabuhing walay katapusan, tungod kay giingon nako or giingon ni Pastor Sotek or giingon nila sa ubang tao? Dili. Tungod sa gitawag nato og Biblia. Why? Because we need to search the scripture. Welcome Kenny, lingkod. Okay? We need to search the scripture. To learn about in Christ is to search about the scripture. To think that ye have eternal life, you need to search the scripture. Para makabalo ka unsay mga butang di sa Biblia kinahanglan ni imuhang tunan. Dili ka makatuon sa Biblia kung sa imong unahuna diri pa lang simbahan lahi na imong ginahuna-huna. Amen. Dili ka makatuon diri sa Biblia di sa simbahan kung imong unahuna nasa imong trabaho. Dili ka makatuon diri sa simbahan kung imong unahuna naa dito sa imong eskwelahan. Dili ka maka-focus sa pagtuon diri sa Biblia kung ang imong unahuna dili iya nining Biblia. Nayuban sa ato diri naglingkod ang unahuna nasa lain. Na paunsa man ka makatuon. Now mingon siya search the scripture. Now paunsa man ka maka-search sa scripture kung imong unahuna wala sa simbahan, wala imo pag uli sa simbahan ang una ginahawiran cellphone. Amen. When nga search the scripture, yung pag-uli simbahan, cellphone gihawiran. Search the scripture, pag-uli sa balay, cellphone gihawiran. Pag-uli sa balay, pagkatulog, wala ka ginagampo. Paunsa maka-search sa scripture niya na nagtuon ta mahitungod sa doctrine. Ang doctrine usa ka pagtulunan. Para makatuon ka, you need to search. Amen. Napay si Pasusutek nagkuan sa kuha, nagingon sa kuha para makatuon ka sa mga butang nga iya sa uban nga reliyon kinahanglan ka mag-search. Dili ka mag-pretend nga kabalo ka sa matag butang. Uban sa ato na imong Christian kay pretender kayo. Nagpretend na kabalo sa Christianity wala di ang tubag wala di ay. You need to search. You need to search. The Bible says Isaiah 28:9. Isaiah 28:9. Palihog basa. Verse 10. That if you practice that 10 times, then you have what we call the gift of tongues. Precept upon precept, line upon line upon line. Isaiah 28:9, the Bible says, who shall he teach knowledge? And who shall he make to understand doctrine? Sa kang kinsa siya mutudlo sa kahibalo, ug sa kang kinsa siya muhimo og pagpagsabot sa doktrina. Kinsa man? To them that are weaned from the milk and drawn from the breast. Mingon siya, kanila nga gilutas gikan sa gatas o gibira gikan sa mga suso. Now, mangutan ko sa inyo isa ginikanan dire. Mama. Okay, pag dili na nimo or gilutas na nimo imong bata, so sa ato pa ready na siya so unsa man. Unsa si ready siya? Ready siya mo. Kung imong gilutas imuhang bata, unsay ready niya kanon? Ready na siya mukaon og gahi. Okay? Pag imong lutason na imuhang bata, ready na siya mukaon og gahi. Either lugaw, medyo kumuk-kumuk pa na siya gamay, hantod sa mukaon siya og kanon, hantod sa mukaon siya og karne. Now, ang tao nga gusto makatuon mahitungod sa doktrina or kahibalo des Biblia, katong mga tao nga gusto na mukaon og gahi. Okay?
So kinahanglan mukaon ta og gahi. Tunlo nato ang unod, ilabay ang bukog. So kung kinahanglan ka makatunog doktrina may tungod sa Biblia or pagtulunan sa Biblia, kinahanglan ka mukaon og gahi. Dili lang puro humok tanan. Amen. Kung sa imong kagalingon karon, pakanon ka og gatas hantod magtiguang ka, ganahan ka dili. Ganahan kag lugaw buntag udto hapon. Kisay ganahan diri mo ka og lugaw. Buntag udto hapon, lugaw gyapon. Di ba dili ka ganahan? Ngano man? Mugingaw, nilami eh. Di man ka makusgan ana. Tama dili, di ka makusgan. Kaya man, buntag ato hapon. Uso, nagsakit. Mayon ta kung nagsakit ka, o sakit imong ngipon, buntag ato hapon, walay problema. Pero kung dako na ka, wala kay sakit, buntag ato hapon, lugaw, murag dili pwede. So sama gyapon sa Christianity. Dili tanan panahon imong kanon gatas. Dili tanan panahon imong kanon diri simbahan puro lang kanang gitawag nato og lugaw. Gahi-gahi puta kanunay para makusgan ka. Amen. So, why we need to study the doctrine? To follow the early church. Para sa pagsunod sa early church. Acts 2:42. Let us open our Bible in Acts 2:42. Mahisgot ta mahitungod sa early church. Acts 2:42. Okay, Acts 2:42, the Bible says, "And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking of bread and in prayer." Now, mingon siya, they will continue steadfastly. Ano nang steadfastly or steadfast? Ano nang steadfast? The way? Fixed or gahi or sound. Okay? Establish. Okay? Muna siya ang steadfast. Ano nang steadfast sa Bisaya? Ang steadfast sa Bisaya, gitawag nato na siya og lig-on. Mingon siya diri og sila may padayunon nga malig-on. Asa sa malig-on? They are steadfast in doctrine. Why we need to be steadfast in doctrine? Nganong kinahanglan ta malig-on sa doktrina? Now, I knew a lot of people. Some of them are pastors. Okay? Naiuban, pastor, they are not established. They are not steadfast in the doctrine of the Bible. You know what happened in one pastor? Recently, one pastor became a Muslim. A pastor, not a new Christian. He said he is a pastor. And he said, somebody video it, and he quote verses in Quran, and they said this pastor became a Muslim. And he accept the Muslim. And he said, I am in Islam now. I'm not in Christianity anymore. And he said, he is a pastor. Not like a Sunday school teacher. And he said, he is a pastor. If you talk about a pastor, he knew a lot of the Bible. But he is not steadfast in the doctrine. Usa ka pastor na himong Muslim. Mao ba na ang malig-on sa doktrina? Is that a kind of a person that is steadfast in the doctrine or malig-on sa doktrina? Now, if a pastor became a Muslim, how about you? Are you became a Muslim again? They said, in Bisaya, it's Balik Islam. What is Balik Islam in English? Back to Islam. Why they said back to Islam? Because they said Adam from Jesus, they are all Muslim. Even Abraham. That is their doctrine. Now, is that a good doctrine? Is that a sound doctrine? No.
Why we need to be steadfast? Nganong kinahanglan mata malig-on sa doktrina? Kay para dili ka ma-deceive, para dili ka mauwat sa mga tao kung unsa man ang gitudlo sa ilaha. Now, especially now we have new a woman called Mambeng. Okay? Mambeng is a sound mind Christian. Amen? She is a Muslim before but turned to Christianity. And even though na siya mga friends, even though na siya family nga Muslim, wala siya mibalik sa Islam. Ano man? Because she is steadfast in the doctrine. How about you? If your mother is a Muslim, or if your father is a Buddhist, or if your mother or your parents is from the Catholic Church, and now your parents said, go back to our mother church, go back to our religion, what you should do? Kung sa iyong buhaton, you will be steadfast in your doctrine, steadfast in the doctrine of the Bible, or go back to your parents and be a Catholic or be a Muslim or be a Buddhist or be any kind of religion in this world. Remember that one pastor, I don't know what his name, but he is a pastor, became a Muslim. Why? Because he is not steadfast. Dili siya maligon sa doktrina. And also, one other pastor also, a pastor from born-again church. Okay? A pastor from born-again church, he said, I will go and transfer to another religion, and that religion says that the religion called Church of Christ. Now, the religion of Church of Christ, they believe not in Christ. Ang ilang pangalan, Church of Christ. The name of the religion is Church of Christ, but really in their doctrine, they don't believe in Christ. How you became a Church of Christ if you don't believe the name of Christ? Ningon sila ang ilang pangalan kay Church of Christ, pero sa tinuod lang wala sila nagtuo nga si Ginoong Hesukristo is Ginoo. Wala sila nagtuo nga si Ginoong Hesukristo usa ka manluwas. Mingon sila, Jesus Christ is only man and he cannot save anyone. Now, how you became a Christian? You need to accept Christ. Second, Acts chapter 5, verse 28. Acts chapter 5, verse 28. Are you there? Acts chapter 5, verse 28. Palibog basa. Amen. So, mingon siya sa Acts chapter 8, Acts chapter 5, verse 28. The Bible says, saying, did not we straightly commanded you that ye... Mali mong nabasa? Muna siya. Okay. Mingon siya, saying, did not we straightly command you that ye should not teach in this name, and behold, ye have filled Jerusalem with your doctrine, and intend to bring this man's blood upon us. Now, this is Peter. Peter, if you read these verses, they do hospital ministry. Yes. Peter he laid down all the sick people, yung gibutang niya mga sick people dito sa Jerusalem, and also some other nga bad spirit, and also Peter and the other apostles do the hospital ministry. They heal those people, and also they teach and they preach. But there is a high priest na usa ka pangulong pare
nga nipakulong sa ilaha. Ang gibuhat sa high priest, gipakulong sila. Pagpakulong sa ilaha, naay usa ka anghel miduol. Pagduol sa anghel, usa giingon sa anghel. Pagduol sa anghel, verse wait lang. Verse 20. Pagduol sa anghel, mingon siya, verse 19, but the angel of the Lord by night opened the prison doors and brought them forth and said, go and stand, speak in the temple to the people all the words of this life. Now remember, welcome. Now remember, si Apostles Peter, unya ang uban po nga mga apostles, nag-preach sila, nagdo sila og hospital ministry, unsay nahitabo, ipakulong sila. Pagpakulong sa ilaha, unsay nahitabo, there's an angel. Mingon ng angel, preach the words of this life. Sa diha nga ang anghel nag-ingon kang Pedro, balik didto unya pagwali. Unsa ang ilang giwali? Ang doktrina mahitungod ni Ginoong Hesukristo. Na kung unsay mahitabo sa imuha, for example, nagwali ka sa kadalanan, unya gikulong ka. Pagkulong sa imuha, gikulata ka. Pag humagkulata sa imuha, giluwaluan ka. Unya wala ka gipatay, gipriso lang ka, unya gikulata ka. Unya nay anghel biduol. Pagduol sa anghel sa imuha, mingon siya iwali kining words of life, words of this life. Iwali kining pulong ni Ginoong Hesukristo unsay buhaton. Now, a lot of us nagawali sa street preaching, na a lot of us wala pa gisagpa. Amen? Gisagpa sa inyo nagwali sa pulong sa Ginoo. Wala pa? Kinsa gikulong tungod kay nagwali sa pulong sa Ginoo sa inyo ha? Wala pa? Now, for example, you will try this, gitawag na ito o ganang, matry ni mo ni siya nga butang. Matry ni mo siya nga experience. What if this afternoon, we will preach there in downtown in Gaisano, and then the guard or the police slap you and get you and put you in prison. And then somehow, the angel came to you and said, hey, Mon or Miko or Kalinawan guys, I will open the prison and go back to the Gaisano and preach. What you will do? What you will do? They said, not anymore. It's hurt. Right? Not anymore. I have black eye right here because of that police or guard punched me. Unsa imong buhaton? Are you steadfast in the doctrine? Is that doctrine are more stronger than your black eye? Amen? Is that doctrine what you have is more stronger than your fear? Remember, Peter and the apostles preached the doctrine, and the Bible says they filled Jerusalem. If you talk to other people, hey, do you know about Christ? Yeah, because Peter told me who is Christ. You go to other people, do you know who is Christ? Yeah, Peter and the apostles also teach me who is Christ. Every people in Jerusalem know who is Christ. Kabalo sila kinsa si Kristo dito sa Jerusalem. Why? Because Peter and the apostles teach and preach who is Christ. They teach and preach the doctrine. Now, if we talk about Lumbia, amen? How if we will ask who is Christ in this Lumbia? Can they know who is Christ? Makabalo ba sila kinsa si Kristo? We will ask some other people right here outside who is Christ. They may know Christ or not. If they know, kang kinsa sila nakatuon. Can they answer, yeah, Pastor Alvin, teach me who is Christ. Yeah, Brother Bon, teach me who is Christ. Can they say that or no? In Jerusalem, they can say that Peter and also the apostles,
preach and teach what is the doctrine of Christ. Now remember, it's very important to know the doctrine. To know the doctrine of Christianity, you must know and learn the doctrine in the Bible. Now, to know the doctrine of salvation, you must know and remember and search the scripture. What is salvation? Salvation is in Jesus Christ, not in religion. That house, very important, the doctrine. To become a Muslim, you need to accept and believe the doctrine of Islam. Did you accept and believe the Lord Jesus Christ as your personal Savior? Did you accept and believe the doctrine of Christianity? This one, to able to get in their part of their group, you need to accept and also believe in the religion. And also this. And also this. A lot of people fighting today because some people accept this doctrine, the communism. Communism said there is no God and there is no one can save you but yourself. Remember your doctrine. Remember your doctrine. What is your doctrine? Is your doctrine is fixed or wavering? If some people teach you what is their doctrine, would you accept it and believe it and change your doctrine? Because your doctrine are more weak? Because your doctrine are not supposed to be like that? Is your doctrine steadfast? Ligon ba imong doktrina? Ligon ba imong doktrina nga makaingon ka sa kagalingon? Yes, this is the right doctrine because I get it from the Bible. Yes, this is my doctrine because Jesus Christ will save. Jesus saves. Amen? Let's pray. Lord Jesus, thank you, Lord God, for this morning. We pray, Lord God, sa mga kaubanan na diri tabangin kami Ginoo nga ang amuang doktrina nga nasa amuha Ginoo nga ikaw muluwas, ikaw naghatag kanamo kung unsa man ang buluhaton sa Christianity. Tabangin kami nga kini mahimong malig-on kung naay mga tao nga mangutana sa amuha kabalo mi mutubag tungod kay kami nakahibalo, tungod kay kami nagtuon pagayo sa imong pulong, Lord God. Pasayloa kami Ginoo sa mong kalapasan Ginoo nga nabuhat namo karong nga semana. Tabangin kami, gihay kami kay ikaw lamang makahatag kanamo ug pulong Ginoo, ikaw makahatag kanamo ug usa ka mayong doktrina nga naa lamang sa Biblia o Dios. Tabangin kami Ginoo nga dili magsalig sa among kagalingon sa mga buluhaton o Dios, apan diha lamang kanimo o Dios kay among doktrina gikan diha kanimo, among puso gikan diha kanimo. Tabangin kami nga magtuon pag-ayo sa imong pulong sa ngalan ni Hesus. Amen. 10 minutes break.